Ang pulong sa Dios kada adlaw. Maayong buntag ang atong lakaw karon sa pagsubay sa pulong sa Dios didto sa Jeremiah chapter 1 verse 11 to 19. Kani nga pulong magahisgot sa duha ka panan-awon nga igipakita sa Ginoo kay Jeremiah. Unya miingon ang Ginoo kanako, Jeremiah, unsay nakita mo? Mitubag ako, sanga sa kahoyng almendras. Miingon ang Ginoo, husto ang imong nakita. Og nagkahulugan ka na nga nagabantay ako aron pagsiguro nga matuman ang akong pulong. Nangutana pag-usab ang Ginoo kanako, unsa pay nakita mo? Mitubag ako, usa ka kulon nga nagbukal. Nagatakilid kini nga nagaatubang sa habagatan. Unya miingon ang Ginoo, adunay katalagman gikan sa amihan nga moabot sa tanang nagapuyo ni ining yuta. Pamati, ipadala ko ang mga sundalo sa mga gingharian sa amihan sa pagsulong sa Jerusalem. Ibutang sa ilang mga hari ang ilang mga trono diha sa mga pultahan sa Jerusalem. Gubon nila ang mga paril sa Jerusalem ug sulungon ang mga lungsod sa Juda. Silutan ko ang akong katawhan tungod sa ilang pagkadautan. Gisilikway nila ako ug naghalad silag insenso ngadto sa ubang mga Dios. Gisimba nila ang ilang hinimo nga mga Dios. Karon, andama ang imong kaugalingon. Lakaw ug isulti kanila ang tanan nga isugo ko kanimo. Ayaw kahadlok kanila. Kay kun mahadlok ka, hadlokon ko pagayod hinuon ikaw at tubangan nila. Pamati, karong adlaw, ligunon ko ikaw sama sa usa ka pinarilan nga lungsod, uputaw nga haligi o bronse nga baril. Walay mga hari, mga opisyal, mga pari o katawhan sa Juda nga makapildi kanimo. Makigira sila kanimo, apan dili kanila mapildi. Kay kauban mo ako og tabangan ko ikaw. Ako ang Ginoo, ang nagaingon niini. Salamat sa imong pagtanaw o pagpaminaw sa pulong sa Dios karong adlaw. Kita ta ugma aron sa pagpadayon sa pulong sa Ginoo. Kini ang King FM 92.5, ang tingog sa grasya. Maayong adlaw.